Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig sa maya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghatag sa maggasa nga among gihalad. Dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa mahinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong matinubos magadayeg kanimo, ug ang imong mga santos magpasilog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, langit ugutan sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos nga ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala may Espiritu ang pagsantos mga gasa, ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, miguha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, o mihatag niningadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pausab. Mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron naman sala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimamahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mga simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francesco, among Papa, ni Jose, among Obispo, ni Meldifil o Ruben, yang kaabag nga mga Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuang kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostolas ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, labi na si San Vitalis nga among patron. Uban kanila amo ikawng dahigon ug amo kahimayaon pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Gituluan kita pagsangpit kanunay sa atong langitong amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga naka sa mga langit, Pagdahi ko ng imong ngalan, Umamot ka na mayong hiharian, matuman ang iyong pagbuod, din sa iyo damay sa langit. Ang kalanunam sa matag adlaw, ihatag ka na karong adlaw, upasay mo kami sa mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga kasangana. Hindi mo kami tugyan sa panulay, hinunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, gay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naghingarian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang ang mamasala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, o kahiusa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ito pakita ang timaan sa atong pananigsoonay, panagdait manaa kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apali pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita o Ginoo ang pagkalawat ngay magihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa masala ug magamping kanamo nga makanunayon diya sa kahayag sa imong kamatuuran. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka din. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, darang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.
Malipayon ang tao nga wala mululun, tatambag sa mga dautan. Iyang ikalipay ang balay